Oh shit, not good. Talok tuloy ka ba? Buyog! Now! Buyog daw unsa man ka dire? Ako be, butalo kayo ka. Look. Hala, sipyat ko da. Buyog, ngano ako man imong giigo? Sorry Cupid, ikay na igo. Maris, Oh shit, not good. Talaga, paminong taro, na ako'y mission yata ko. ikaw na pud Lord, wa ko di op anay. Ay, ko, kidakok ka utang. Lord, tama day no. Pero nganong balik man akong pako? Oh shit. Ibali na mo nagtuyo, kay madlungon ti ka na ko. Unya Lord, mo ko ganagbayot. Taladan ako ni Ron. Ayaw pagtubag-tubag, kay wakak abro. Unya Lord, naman ka ko'y misyon nganong gibalik man nimo akong pako. Di ko kalupad ani Ron. Bali na na, tabali na na. Pastimo? Ay, tinalalan kay Max. Kay Bags, unsa man akong misyon Lord? Kita ka ng tao ya. May magway tao na. Lord, wa may tao Lord. Magway tao mo, pero may tayo. Sige Lord, nakita na nako Lord. Lord, bawa magtae Lord. Ay, tigil ka mo, lihok na. Oh shit, not good. Wa to ni ipik ba kay nakibot. Sa man to sakit man. Talok tuloy ka ba? Buyog! Now! Unsa man po Ginoo? Now dito, kay butalog ay ang subo. Masusunod Ginoo. Usban be kay nakibot ra. Buyog daw unsa man ka dire? Ako be, butalo kayo ka. Ala sige, kaigo man ka ka. Ako'y tika be. Look. Hala, sipyat ko da. Tanawa, amigo mo ha, minuti. Buyog, ngano ako man imong giigo? Sorry Cupid, ikay na igo. Balin ko plaster be, malas ko dire. Maris, Oh shit, not good. itiyan na ni Moy. Lord, tabang! Ayaw pa ngayong tabang, kay mo rin mong kapalaran. Mabuhay ang LGBT! Oh shit, not good.